Misamis Oriental. Misamis Oriental. Ang programang magatod kaninyo sa labas ng mga balita o impormasyon. Mga kaigsunan mga OFW sa gawas sa nasod, sa tibuok kalibutan, Luzon, Visayas ug Mindanao. Nagpahigayon sa retrieval operation ang Claveria Police Station o ubang mga ahensya sa gobyerno sa usa ka patayng lawas nga nakaplagan sa may sitio Kawaon, Claveria, Misamis Oriental kagahapong adlaw. Subay kini sa report nga nakaplagan ang patayng lawas sa residente sa mao nga barangay o kaganihang buntag pa lamang kini report sa kapulisan tungod dinhi gihimo ang operasyon uban sa mga BFP Claveria ingon usab sa RHU Claveria ug ang barangay Tanod sa patrosinyo kung asa nakuha ang nadugta ng patayng lawas sa tao. Samtang padayon pang gisusi sa kapulisan karon ug unsay motibo sa kamatayon sa biktima. Mga report nga nahipos alang sa update sa mga panghitabo kini na lamang si Ed Casinas reporting.